Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Bangon Jerusalem, ug sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Maigsoon mao kini ang unang linya sa unang pagbasa sa atong liturhiya karon nga kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mga pulong nga naghatag kanatog kadasig ug paglaom, alang kanato nga nakahiagom sa kapintas sa bagyong Odette, nga mikusukuso dili lang sa atong mga panimalay ug kakahuyan, kundi lakip na sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Karong adlaw ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Malipayong Pasko ug uban sa mga panghinaot nga ang kahayag sa gugma sa Ginoo mauunta ang mudan-ag sa atong bag-ong tuig. Maigsoon karon ang adlaw sa Epipania, ang pagpaila sa anak sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan. Sa atong pagsaulog nining Santos nga Eucharistia, atong ihalad ang mga katuyuan sa mga pamilya nga naningkamot sa pagbangon human sa mga katalagman nga atong nasinati. Katong mga nagbangutan tungod kay nawad-an sa ilang mahal sa kinabuhi, nga unta taliwala sa atong mga pag-antos o kalisod, dili unta matarog ang atong pagtuo kay ang Ginoo kanunay nga nag-uban kanato. Ato sa bilakip sa atong mga pag-ampo kining musunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nausab kanimo.
Mga kaigsuunan, atong gisaulog karong Domingguha ang Epipania sa Ginoo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, karong adlaw gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinagi sa pagtultol sa bituon, itugot nga pinagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kiniam gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon Jerusalem ug sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob. Apan ang Ginoo mosidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babayi. Malipay kagayud inikakita mo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kayang bahandi sa dagat mahianha man kanimo, ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo sa Midia ug sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Seba magdalag bulawan og insenso, ug mag-awit silag mga pagdayeg alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. O Diyos, tugahiyang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niyang mga nagantos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw. Ang tuod nga mawala nay buwan. Magmandoon ta siya gikan sa dagat, ngadto sa dagat. Ug gikan sa suba ngadto sa kinatumian sa yuta. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba magdala og mga halat. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud magalagat kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba ka
kay magluwas siya sa kabus kun magsangpit siya. Ug sa nagantos diha nga walay mutabang kaniya. Sa ubos ug sa kabus, luwason niyang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag ug gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto, wala kini ibutyag ngadto sa mga tawo, apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo, ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios, mga bahin sila sa usa lamang kalawas, ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumanaakan ninyo. Manong sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus natao sa lungsod sa Bethlehem sa yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo.
Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan, ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutanan niya sila, asa man matawo ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago, ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang maugi hapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, ug nag-una kini kanila, hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay, ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Malipayong Pasko kanatong tanan ug bag-ong tuig usab. Ania kita gihapon karon sa panahon sa pagkataw sa atong Ginoo o Christmas season. Ug atong gisaulog ang misteryo sa pagpakataw sa atong Ginoo, ang ginatawag nga mystery of incarnation, when God became man. Kining kasaulugan nato sa Pasko sa pagkataw sa Ginoo, masadya tungod sa presensya sa atong Ginoong Hesus. Kita naglipay ug nagsadya tungod kay kita giubanan sa Ginoo nga atong gitawag nga Emmanuel, ang Ginoo nagauban kanato. Karong Domingguha atong gisaulog ang Epipania sa Ginoo. Ang pulong nga Epipania gikan sa pinulungang Griego nga nagkahulugan og pagpakita o pagpadayag, appearance or manifestation. Kinsa man ang mipakita ug mipadayag? Ang Ginoo mismo ang mipadayag siyang kaugalingon ngadto sa tanang katawhan. Ug giunsa man pagpakita sa Ginoo ang iyang kaugalingon? Pinaagi sa bituon nga nakita sa mga dumuduong o kaha mga mago gikan sa sidlakan. Sila mga maalamon ug nagtuon mahitungod sa mga bituon, nakabantay sa kahayag sa mao nga bituon o kiniilang gisundan. Ug sa pagsunod nila niini, ilang nakit-an ang ilang gipangita, ang bata ug ang iyang inahan. Nakaplagan gayud nila ang tinubdan sa kahayag nga mao si Kristo mismo. Mga kaigsuonan, ang Ginoo kanunay nga nagagiya kanato sa atong panaw sa kinabuhi. God is always guiding us along the journey of life. Ug sa atong pagpanaw, anaay panahon nga kita maglisod, apan masaligon kita nga kauban nato ang Ginoo. Mao nga kini bisan og lisod mahimong gaan ug sayon.
Ang mga maalamon mibiya sa ilang lugar aron mo adto sa layong dapit nga nagsunod lamang sa usa ka hayag nga bituon. O gana ay bahin usab sa ilang panaw nga wala nila makit-i ang bituon. We all believe that God is faithful and we want to trust in Him, but at times kita mismo dili makit-a nato ang kahayag sa bituon. Masaligon kita nga ang Ginoo makanunayon gayud, apan usahay kita lamang ang dili makakita sa iyang kahayag diha sa atong kinabuhi. Kay usahay malumos kita sa kasubo, sa kaluya, sa kasalanan o kaha garbo. Kita gihagit nga bisan og anaay kalisdanan, padayon kita nga magpuyo sa atong pagtuo og pagsalig sa Ginoo nga kanunay magauban kanato aron kita usab mamahimong mga bituon nga maghatag og kahayag ngadto sa uban. Anaa ba kita karoy mga nailhan nga nawad-an sa kahayag sa ilang kinabuhi? Dili tungod sa brownout, no? Apan sila nga nawad-an og minahal sa kinabuhi o kaha sobra nga naglisod sa pagbangon human sa bagyo nga miabot sa ilang kinabuhi. Kini sila ang atong kinahanglan nga duulon ug pasination sa kahayag nga nagagikan sa bituon nga mao si Kristo Jesus. Ikaduha, human makaplagi sa mga dumuduong, ang batang Jesus uban sa iyang inahan, sila miyukbo kaniya ug mihatag sa ilang mga gasa. Ug pagkahuman, gipakitaan sila pinaagi sa damgo nga dili na mobalik ngadto kang Herodes. Sa pagkahuman nila didto, miagi sila sa laing dalan o sa laing agianan pauli sa ilang lugar. Mga kaigsuunan, ang ilang kasinatian sama sa kadaghanan kanato nining mga milabay nga adlaw sa bakasyon. Mahibaw-an nato nga ang usa ka tawo gikan sa bakasyon tungod sa mga istorya nga ilang ipaambit, dala na usab ang pagpakita og mga pictures sa mga nahitabo. Apan sa paglabay sa mga adlaw, kini nga excitement mawala o ginayhinay mo balik kita sa normal. Ang tanan nga moingon dayon usahay back to reality na usab. No? Murag ingon ana pod ang atong kinabuhing espiritual kung kita gikan sa usa ka retreat or recollection nga nakatandog kaayo kanato, makasinati kita nga daw haduol kita sa Ginoo ug puno kita sa energy. Apan sa magkadugay na, mawala na ang mao nga energy ug fervor ug ang uban mo balik silang kanhi nga kinabuhi ug batasan. Anaa pod uban nga maghuman sa pagsigi og kumpisal ug pagsimba, moingon dayon nga wala may nagbag-o sa ako ang kinabuhi. Nothing has changed in my life. Apan ang kasinatian sa mga dumuduong mao ang atong tan-awon ug himuon nga ehemplo sa pagkakaplag nila sa batang Jesus na kausab kini sa ilang kasing-kasing ug kini makita diha sa ilang pag-agi sa laing dapit, sa laing dalan, pauli sa ilahang lugar. Wala na sila mobalik silang naandan sa ilang karaang kinabuhi. Ana ay kabag-uhan nga ilang nasinati tungod silang pagkakaplag sa Ginoo. Kita kaha mga kaigsuunan, anaabay na bag-o sa atong kinabuhi nining Pasko, unsa man, nindot kaayo nga ato kining pamalandungan. Sa atong pagsaulog sa Epipaniya sa Ginoo isip hari og manluluwas sa tanang katawhan, atong pangayoon ang grasya nga kanunay atong makita ang kahayag sa iyang bituon diha sa atong kinabuhi ug nga kita usab mamahimong kahayag ngadto sa atong mga kaigsuunan nga anaa sa kangitngit. Hinaot pa nga naay kabag-uhan usab nga atong masinati sa atong kinabuhi, sugod diha sa atong banay, sa atong komunidad, ug sa atubangan sa atong batang Jesus, atong iampo ang atong mga personal nga katuyuan, dala ang pagsaad sa pagsunod kaniya kanunay sa atong pagpanaw sa kinabuhi. Siya ang atong bituon, ug kita
miambit sa iyang kahayag, ug ang atong kabag-uhan mao ang mamahimong lamdag ug iwag sa atong mga kaigsuunan nga nagkalisod ug nagantos hangtod karon. Kini mao ang diwa sa atong pagsaulog sa epipaniya sa Ginoo ug ato kining puy-an karon ug matag adlaw. Amen. Karon atong isangyaw ang atong pagtuo sa atong mahigugmaong Dios. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan nga mipadayag sa iyang bugtong anak ngadto sa tibuok kalibutan. Sa matag pangamuyo kita moingon, dan-agi kami sa imong kahayag, Ginoo. Dan-agi kami sa imong kahayag, Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan ug ang pro-Negrites nga apostol kanhong misyonero sa simbahan sa Africa ug sa tanang mga misyonero sa tibuok kalibutan, magmalahatwayon unta sila sa pagpakaylap sa kahayag sa Ebanghelyo ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dan-agi kami sa imong kahayag, Ginoo. Nga ang mga opisyales sa atong nasod, abli unta kanunay ang ilang huna-huna ug kasing-kasing sa lamdag sa Ginoo, aron makahatag og serbisyo sa katawhan nga walay paguna-huna og balos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dan-agi kami sa imong kahayag, Ginoo. Nga kitang tanan, magtinguha og maningkamot nga mabago unta ang atong pamatasan ug kinaiya, ilabi na sa hisgotanon sa pag-amping ug pagpanalipod sa kinaiyahan ug pagrespeto ngadto sa tanang kabuhatan sa Dios, aron niining bag-ong tuig kita mabulahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dan-agi kami sa imong kahayag, Ginoo. Nga ang tanang kabatan-unan sa atong simbahan, kanunay untang mangandoy nga makighimamat ug makigsuod kang Kristo, ang kahayag sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dan-agi kami sa imong kahayag, Ginoo. Nga ang atong mga igsuon nga naapektuhan sa bagyong Odette, magpabilin unta nga masaligon kang Kristo ang atong Mesiyas. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dan-agi kami sa imong kahayag, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, og si Blessed James Alberione, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dan-agi kami sa imong kahayag, Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, madan-agan sila sa kahayag sa himaya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dan-agi kami sa imong kahayag, Ginoo. Mga liyo po kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod.
Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit nung Amahan, lamdagi ang among mga kangitngit sa kahayag sa Ebanghelyo ni Kristo, nga among Ginoo, kiniam gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Sud-o nga Ginoo nga maluluy-on ng mga gasa sa imong simbahan, ang gihalad namo dili na bulawan insenso ug mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ang gikalawat, nga mao si Jesucristo nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios.
Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha siyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tawo alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ania kining mga gasa, himo kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niya nang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan,
sayang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sayang pagkayab nga na sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sayang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayon na kapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa pagkabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanan nga mga santos, nga mong gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi silang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Arsobispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Umabot ka
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang ay makalawat kanimo, panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, sa kanunay ug sa tanang dapit nagunaka kanamo, pinaagi sa langit nung kahayag. Itugot nga mapalandong namo sa putling nga pagtuo, ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bugos nga paghigugma, sa misteryo nga among gisalmutan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Alang sa tumang kaigsuunan nga nagsunod kanato diha sa ilahang mga panimalay, labi na kadto mga masakiton o mga nagantos, anak kitay pagampo alang kaninyo. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon ining bahina tuguti ako sa pagpaabot sa atong mga pasalamat sa tanan nga ning tabang aron atong mahatod kining santos nga Eucharistia sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Mapasalamaton kami ilabi na kang Reverend Father Andy Mendoza, SDB, ang rector sa Don Bosco Formation Center dinhi sa Lawaan. Sa iyang pagtugot nga dinhi nato sa ulogon ang santos nga Eucharistia. Sa atong Mass Presider si Reverend Father Vince Michael Sabal, SDB, Pastoral Animator and Vocation and Youth Director sa Don Bosco Formation Center, Lawaan, Talisay, Cebu. Ug sa Young Saints Choir sa Don Bosco Youth Center. Sa atong mga lectors ug technical crew ug kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Sa makausap pa, alang ni atong gustong mohatag donations, palihog i-deposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat ug malipayong bag-ong tuig kanatong tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Nausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.